Apay adamdamagan no makaturturog ako, inte. Kwa? Awan? Ay, jak pa'y lamaala, tituturuga. Umula ka na maturog, Kwa, jak pa'y makatulog. Kaya kung ilutag ta ulang doon. Jak kayat. Ilutag ta bukot mo. Jak kayat. Day tangay saka. Jak kayat. Day tangay takyag mo. Jak kayat. Ilutag man He! ta... Sumardeng kan intay. Awan tinasakit kanya. Adagsag sa gawisiw di tawa. Huwag ngagpasaw. Sino nga ta day ta? Kasla di tabatog matitawa ti ayan day taagsag sa gawisiw. Mabitlaan. Rumura, nakita ak no asin ha. Saan ba nakatulog ni Banang? Pari ba daw? Kasano nga ruden pa rin tayo? Saan ta na matulaw? Iji ayuyang ta. Next time to. Ang mga numakadlaw ni Banang. Delikado. Sigurado ang balo na tinak. Sikat si makaab mo pare. Siyak lain nga, hindi mapangagmay-may sa iji ayuyang ta. Kakaiso na nalibasa ni tuyang ka. Dungaw. Ada ka di pangibaunam kanyak? Awan, apay aya. Ada ka di ipagatag mo iji ilay. Awan ti pagatang ko. Adda pa'y matsidaan tayo, Jeref. Agudong ako madumpo. Una tinapay lang tinakgatangan iji ilay. Apay amapan ka pa'y la ijay ili agumatang iti tinapay. Adamat lakon ni Marijuana. Sa balit tiraman titinapay iji ilay. Nabagas titinapay ala ko ni kagawan. Wano saan? Gumatang ak iti paboritong banana Q. Ay, jak makaramraman ita iti banana kyo. Apay aya, nga agganat ka amapan ijay ile. Awan karong ti ipagatang ko. Sayang. Anya ti sayang? Kwa, awan. Kukuam latin ang ngeg mo Umapalaki ni Tata Badong ang kain. Tapay mo. Nagpintas jay chicks na. Nagpudaw. What? Unang kain. Nagpintas na talaga. Kasla artista. Intulod ko nga rot iday jay para kay. Ta nag-date da. Sa dinupay tinapananda. Napandanangan iti may sa restaurant. Uy, may atibiyag ni pare ba to? Umapalakwaro. Ang ginayadak arumban dito siligmay. Hinayad iting. Murkurayan na kung kahit di pare ba dong ditarwara. Mapan kami ija ayaw yang may. Inayadak alokatan teridaw. Jesus, taguyak nito nga. Ang mga makarikat makita nak. Kadeta, naturog sa manin. Teridaw akas to. Papanag, inte. Papanag, kuna. Mapana ko ijay banyo. Adala agkape ako ma. Diyos kay, nakariingkit din. Nakaluto ako, tuyang. Ang kamanganay. Ay na. Nagmayatan ti biyag ko pa daw. Si kaamin tiyag trabaho dito'y balay. Agluto, aglaba, kan agudang. Ay ayatin ka nga, main. Tuyang may love, susway. Isungar aramidag ti amin, tuyang. Nagkasatak anak ki asawa kan kabada. Malpas ka amangan. Maturog ka. Tapno napigsa. Nasalon at kalata, tuyang. Wen baday. Agpuya ka iti tibay. Aging ka iti kay kayat mau. Wang. Wen baday my love. Itatanalpas ka ti trabaho dito'y balay. Rumwarak biay.
Sa dinong ay ti papanam. Ako Nala makisarsarita, iji balay dakwaraw. Sa anak ngagbayang. Agawid akmitla adagaw. Ato'y tiplitek, kwaraw. Keep the change. Wow! Nabukal adwagas out. Agyaman na, tatabadaw. Kwaraw. Tatabadaw. May sekreto Di mo liplipata. No problem, tatabadaw. Basta ka na yun asak ti arkilaan. Wen, kwaraw. Sige, mapanakaw. Iti ayan ni darling ka. Kaya mo tagbakasyon iti ayan dagiti kakabagyam dungaw. Ikang ka iti kwartem. Uri agbayag ka ijay. Anya kumangay ti aramidak iti ayan dagiti kakabagyak. Agdali na udaklatan dito balay. Ay, ikang ka nga ron iti kwartem agas. Uray pa, iinteng. Jack kaya ti agbakasyon. Nagpintas di chicks ko, parintay. Malas mula nakabantay latakin ka ni Maribana. Papaapalan unay nakabantay nga agpaisunid mo. Saan mo ten arum-rumot iji balay? Diskarte lang dahita pare. Kastoy nga may teramiday. Ibagam ang napatag ti papanam. Agkita kayo kini Mayor. Kasyay. Nga agpaisun. Talaga na laing ka pare. Kastaban nga ron tiaramida. Mapan ka la makisarita kan ni Mayor. Nagdigos ka ni tibang banglaw. Kababay met anon ang dudak ang makisango ka ni Maya. Sa bagay, di ka nga ron agbaybayag Kalpasan ti panagsarita bay. Agawid ak adagos. Tair ka Hindi na unay anak ko milay. May nabayag na nila saan ka nagpakita ka niya. Kwa, busy ak nga ben. Igatangan nak narodan iti ladies tree. Akinong kakapita. Ariglado. Agawid kami, darling. Kasta ka di, darling buddy. Wen, darling. Agsubli kami tumanan dito, kini parintay. Okay, buddy. Agawid kami kani paribada. Sa susunod. Agsubli kay tumanan. Bye, buddy. Kunak man numapan ka la makisarita kan ni Mayor. Angam apay arabiikan asim mangpet, inte? Nabartag ka pa. Siyempre, inawis na magyar ko ngayon. Gusto adyak na kapag kad-kad. Ala, agina na ka nga rudan. Nabarbartag ka, inte? Paso niya ako may. Pasensya ka nung. Kanayon sakit diyan na imas ti sidam marituyan. Ayun, marikwanang. Naimas ti paspasida ni badung ko kanya. Aya, Wun maray, naggagat pa'y ni badang. Isu amin tagtrabaho iti balay. Aglaba, aglutaw, agdalaws, kanamin kasta aya mare. Ay, awan nga rod taramida mo iti balayaw. Ay awanan maturog kan mga laeng taramida maray. Imbag man ta nagbalbaliwan ni kabadong. Amo na kan katulungan. Wun maray, ay nagsingpet itan ni badung kaw. Hanggang kanayon mo't amakitak arumwar ni kabadong. Sa dino nga iti papapanan na. Iti ayan dagiti babarkada na maray. Baybay ak arumwar tanalpas na mo ti trabaho na ije balay may. Sana parikot kanya?
nga uray kanayon arumwar ni Badong daw. Ayun tataba daw. Na uncle mo nga inteng, Kwaraw. Ha? Apay ni Uncle Inteng? Sumurot matkan kay di ayaw yang mau? Way, Ay, warag! Ay, paganda rin adagos ti tricycle mo. Darasan. Wanang kay. malak. Pataya mo mo, Kwaraw. Naskan nga makadanon tayo adagaw sa iti papanantayaw. Sige, kumpet kayo nga roden kada kiti lapayag yaw. Tapat ayo ba kung ti tricycle ka? Nakitam ka din ni Inteng. Itay pa'y asap sa pulat. Awan ija balay. Agtartaray mo't alimabas itay dito'y tersinak maribanang. Ha? Apay nga agtartaray. Jak amo nagturong mo't ijay daya apa sa ti kalsada. Anya? Nakasukat ni Kapitan. Amangan no da pagnana ita. Awan mo ti amok apapanan na ita, Maray. Ha? Linibasan nakman na dyan nga Inteng. Ay, urayam laangan nga gawin, Maray. Amangan no napatagti papanan ni Kapitan. Ala ka, Uncle. Sa balit aramiden yung kinitataba daw. Eh, kaimong tangiwan mo. Kung tanak ni Antem no maamuan na der aramidin may. Umot nga may, Kwaraw. Kalatan nagsasaw. Kay amlatan ni uncle mo nga inteng. Ipulong ko ni Uncle ka. Ikang ka iti kwarta. Ah. Kukwam deta basta di ka gipulpulong. Ipulong ka Layo latang na ka. may tayo kwarta mo. Ipulong ka latang ka. Layo na karon. Ipulong ka latang ka. Alaam na iti kwarta. Ado day ta. Basta dontok Yes! Sige, saan ka nga ipulaw? Kini Antibanang. Pwede arak. Nanakwanang. Ay na, nabartagkan, Kwarog. Gusto, di mon ka ba ilan ta ginumpay. Kabalakpay, nanakwanang. Kakaisuna nagaduti kwartak ngayon tad ni Uncle Gao. Alagay na nagkakwarog. Ah, Apay nga inikan na ka ni Inteng iti kwarta. ay, waanday. Song batan na kwarog. Sa dino ti ayan ni Uncle Ma. Ay, wa. Diyak ka no'y bagbagaan, day. Ha? No di mo kayat nga ibaga. Sika ti balunutan. Wangamin antay. Ang tanak ni Uncle Inteng, no'y bagak ti ayanda kinitataba daw. Kadwa na pa'y gayam ni Pari Badong, ah? Ha? Ala, ibagam no sa dino ti ayanda. Diyak ibagbaga na panday di beer house kinitataba daw. Diyak ibagbaga nga da chicks day jay. Anya! Binayadan ni Uncle Inteng. Tapno diyak ibaga nga da chicks na. Ang tanak lagi din ni Uncle no ibagak. Kasta gayam, ah? Ha? Agsaga na kanyak ni Inteng. Inak ayaban ni Marito yan. Ah. Tamapan kami, ijay berhaw. Nagpintas ka talaga, Milay. Kaya't mo tayo gatangan ka iti silpo. Ikatangan na kiti cellphone ko, Kapitan Inti. Wala. Basta siya. Kaya't mo ti baro sapatos. Parinteng. Amangan no maibos ti kwartam. Umot laki din ni Maribana. Inteng! Tuyan. Anak. Dito'y gayam ti papapanan nyo kang Pari Badong. Kwa. Ha? Agsaga na ka ita, Ha? Inteng! Agsagana ka mo't kanyak Badong. Di pare ba di? Nangisong-song kanya nga umay dito beer house. Anya siya. Sika. Ala! Ha? Derkaditan, Inteng. Mangibabain ka. Kapitan ka pa'y naraon. Pakawanan na. Di ka kumagi skandalo na ka babain.
Dumakter kamot ka mo, Badong. Hindi mo kaya't nga igoyod-goyod ka nga gaway. Tuyang. Marituyak, adtoy ti maysa a balon. Jesus, Gay sada. Wan maray. pakawanin nakdungaw. Ay. Sana na maulit na ito. Ha? Jack, hindi mabalo. Uray siya, Tuyang. Pagkawanin na. Please forgive me, Tuyang.